Sa tabang pag-usab, sa KAPUY-AN Insurance Company, ang BG Party-list 108 nagpadayon sa paghatag og proteksyon ngadto sa mga kaigsunan nato sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Niadtong Marso 10, 2022, nakahatag og kalipay sa mga residente sa Naga City sa probinsya sa Cebu. Pinagi ni BG Party-list 108 second nominee Attorney Mico Clavano sa pagapudapod og KAPUY-AN Insurance Company sa 396 ka mga mag-uuma niini. Kadungan sa Naga City, naghatod usab og kalipay ang BG Party-list 108 sa mga residente sa Barangay Tagbalugo ug Barangay Poblasyon Naawan, Misamis Oriental niadtong Marso 10, 2022 sa 250 ka mga residente niini. Pagkasunod nga adlaw, Marso 11, 2022, nagapod-apod usab ang KAPUY-AN Insurance Company ug BG Party-list 108 og Accident, Death and Disablement Insurance Card sa 694 ka mga mananagat sa munisipalidad sa Cordova sa probinsya sa Cebu. Kadungan usab niini, Marso 11, 2022, sa pagdawat o pagsuporta ni Mayor Red Hardin, nagapod-apod ang KAPUY-AN Insurance Company inubanan pa usab sa BG Party-list 108 ug Accident, Death ug Disablement Insurance Card ngadto sa 237 ka mga residente sa munisipalidad sa Hasaan, Misamis Oriental. Sa sunod-sunod nga mga adlaw, Marso 13 o 14, 2022, gibisita sa BG Party-list 108 ang Barangay Hubang sa munisipalidad sa Dapa, Surigao del Norte. Di nakadawat ang 283 ka mga residente niini og Accident, Death ug Disablement Insurance Card. Og Barangay 12 sa munisipalidad Pausab sa Dapa, Surigao del Norte, ang 300 ka mga residente niini nga malipayong nagpasalamat sa pagdawat sa insurance card gikan sa KAPUY-AN Insurance Company ug BG Party-list 108. Salamat BG Party-list 108 kami. Samtang sa probinsya sa Bukidnon, niadtong Marso 14 ug Marso 15, 2022, nakadawat og Accident, Death ug Disablement Insurance Card gikan sa KAPUY-AN Insurance Company ug BG Party-list 108 ang mga health workers ug 4-piece beneficiary sa Barangay Imbayaw, Malaybalay, Bukidnon. May gutang ako rin si Juan Ariel Capin, taga Imbayaw. Ako nagpasalamat nga niabot ang BG sa Bisaya Gyud. Nagpasalamat ko tungod sa natagan ni og libre nga insurance sa among barangay Imbayaw, Malaybalay City. Among lauman nga kung aduna manggali kanang kuan nanali nga emergency nami makuan bisan gamay lang nga tabang. Ako nagpasalamat nga bisan sa gamay nga panahon na nag-ani ang Bisaya Gyud sa amo aron lang sa pagserbisyo paghatag sa among libre nga kuan insurance. Daghang salamat Bisaya, ang number nga 108. Salamat. Ang Insurance ID nga gidistribute sa KAPUY-AN Insurance Company magsilbing proteksyon kung gani man ang mga kini mupanaw tungod sa aksidente, mabalda dala sa aksidente o mamatay tungod sa COVID-19 o guban pang mga natural causes. Di nang ilang mabiling pamilya at dunay madawat na cash assistance. Padayon ang pag-apod-apod nato diri sa Bisaya Gyud BG Party-list 108 ug asa ka mang dapit sa nasod basta ikaw usa ka Bisaya. Kay kinsa pa man ang magtinabangay kundi kita-kita gyud mga Bisaya Gyud. Ako si Racindel, igbalik Bungkayaw, Purok 2 Barangay Sabang, Surigao City. Kami nagpasalamat nga nabibalik pagbisita diri sa amo barangay para pamahatag sa karadyawan, labi na kining insurance ID na makatabang sa amo pohon. Salamat karadyaw BG Party-list 108. Salamat Surigao. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!